obedient husband. Fighter. Adunay higayon nga ako kagin-apon. Feeling na kung di na nako makaya na mag-uban patang duha. Sa imong kamalita, ambot lang anong akong nakaya. Mao siguro ni ang gitawag nila ugma. Charing. Kadaghanan ako nagplanong biyaan ka. Di ba i-turn over ka sa imong mama o papa? Apan naong sabang nga mukalit man kung kaluya. Kay dili ko madawat nga magbuwag kitang duha. Unsa kini matanga sa guma, bisag ni ka mga makadagan pa. Bisag ito mo ipakiran na suka mo. Niya paghihapon pamiling na taro. Inday una-una hinuktuki palandunga. Di nakakakita og lalaking labaw pas ako ang akong kabukutan walay sama og di hilamuan. Kay ako raman ang makaanto sa imong batasan. Unsa kini matanga sa gugma, bisag ni kamang na makadagan pa. Bisag itug mo ipatiran na suka mo. Niya paghihapon pabiling ng tarong. Inday huna-huna inuktuki ug palandunga. Di nakakakita ug lalaking labaw pas ako ang akong kabukutan walay sama og di hilamuan. Kay ako raman ang makaanto sa imong batasan. Kay ako raman ang makaanto sa imong batasan.